Hello guys, welcome balik sa ating channel no. Karon off na si Mami karon mga ta sa kapamilya na sa balik. Kay dali ra kayo nya gutom na. Yeah, let me answer kay si Mami dito. And I wanna eat taho sa buntag. Among girap, among bugoy kay Tugnaw. sukay hangin na bugnaw ba. So taga kaon ta guys. Few inches later. Tugnaw kayo. But at least gamit kayo ng kaning kuan bitaw naka-attach sa stroller nga gloves. Makatabang gamay na. Layo kita gi-park here. Lagay. Ang bugoy ay at least protected siya sa wind o bugnaw. Diba? Yep. Lami asam ka nito sino lumpia. Imo hami. Kang Michael na. Kanila ko. Lagay. Bebe. Kami kaon bata ay. Ngaon jud mi diri guys kay man mi tigluto. So at least ready na ka na ng food. So kaya tanan din nila $30. $30 ni. Mura ko ano karinderiya sa ato Lagi. Makamingaw. Yummy taho, Michael. Lami ang taho, babe. Ayo. Tag $8 ka na agad. So, di siya tamingaon sa Pilipinas, no? Kaya naran yun na yung taho niya. Maura yun siya lasa. Margie lasa yun. Init pagid ka, ano? Mo ning dream, di ba? Sa una kay ang mga taho na to kay gamay kaayo. Kani kay dako ayo sa maning dream. Lagi. Kung mga tagkaon, no? Ano, muli na tas balay na nasa tamuan ko. Home! Ano ba? After home, nasa lupa. PT man si Michael. Saba kay train! Welcome to New York City! Sa mga na naka-apan din ino kasaba kayo ng train basta na kadini nga area. Pero regardless kung layo, basta mo kala ka a few houses away din naman kayo yung madungga ng train. A few moments later. Abot na may balay, bago may abot. Unya, mag-PT yung gani siya alauna sa hapon. So, after PT, pat niya ta makalakaw, no? So, mag-sorry-sorry ta na. Sorry tayo paliton ron para sa Christmas party or exchanging gifts sa ako asawa, no? Sa ilang workplace. Mike, nalipong na yung mga fans. Sige, guys. Oh my God, Michael! What happened to your face? Naunsa man na imong now? Let's wipe. Sus! 12 seconds later. Ganahan kini siya. Ni kanibitaw masahe-masahe. Wow! Sige na, kamukuya yung kamot. Okay, Dad, put it on Mommy, please. Put it on Mommy. Wow, gaapil-apil. Kuptan lagi. Again. Kuptan. Oh my goodness. Hindi, boyan. Wow. That's what you call vibration. Na vibration. Oh my goodness. Naliganan. Nalingaw mo ni siya. First time man siya na sensory play biya. Sensory din. Ni. Hey Mike, di na ko mamasahe mong mami. Michael na lang massage, Mommy. Massage siya tas mami. Yay! Gaapil-apil. Samo. Sige, imuhan na lang na. 2 hours later. Okay, look who's ready for PT. Si Michael, nag-wait na lang ni sa iyang PT guys, no? So maabot na to any second now.
Okay guys, manglakaw na mi. Uy, gauna-una man ang gamatuya na. So, come on. Oh, ano U-turn man ka? Ato mami, oh, ato mami. Mikey. U-turn man ka din eh. Michael. Hala, sige. Bye, Michael. Bye-bye, we're going. We're going na, bye-bye. Go na, dali. Na, go to mommy, go to mommy. Go to mommy. Go to mommy. Okay, yay. Okay, guys. Eventually. So, nataron sa kuan guys, no? Asian supermarket ni. Kapit sa takadali di, from tan-out ta. Sa ito mga mapalit. So, unlimited palit og mga kuan guys, no? Kanang mga Mang Tomas, mga toyo, suka, silver swan, anak din ni. Mga siya din ni ay Mang Tomas, nag $2.98. Niyang Jufran kay $2.99. So, ambot lang no kung pila na yung presyo sa Pilipinas, ani. Pero morning presyo din higon sa amo ay kani mamasita sa barbecue marni, tag $4.99. Ingana. Napay mga dato puti, silver swan, unsa pa na mother's best. So, makapalit yun din no kaning nor pagano napagay nor. Napay mga cheesy ay baligya, 555. Tag $1.49 o $1.99. Ambot kung mao ba ning presyo sa Dias Pilipinas or times 3 na ni dinhi. Sandwich spread, mahal sa tuna spread $8.29. Mahal na din eh. Dinhi natin mga skyflakes sa do. Tagpila ba ning ani? $3.49. $3.49, so more or less 200 pesos. Ba na? Sakto ba? Na OTAP. Laura's OTAP. Napay chippy ay ka-cute kay na $1.59. Ang Vika tag $1.59 sa dinigi ko reklamo sa Precious Pilipinas. Din ni mahal gagay ko yung kumo-convert ka ha, mahal gag kaayo. May manghuan. So kani guys, why nga na ni kadako siguro nga white rabbit diha ay. Dakuan ni nga white rabbit ay. Tag $6. Dakua. Nagi 70 nga dried mango rin do. Tagpila ni $5 sad. Asam tong banana milk ni Michael. Magwala gisla banana milk din nida. Or nahugot na. Duda na ako nahugot na siguro. So mga siya guys no. Dinhi kapalit ya punta og mga kuan kaning mga naabit available sa ato ang mga grocery. Pero di gyud kay ingon nagabi gyud kay kadaghan ang choices ha. Kamay hinon ang choices pero katong mga importante sa mo ka importante mga importante na mga kuan makita na gyud gihapon dinhi pero ang nakaapan lang kay hapit na mang-expire kay tungod dili bitaw kay halinon bitaw para kani sa ba ni September 2024 na ma-expire. So kay di bitaw halinon mo na mga sorry sa muna mga expire na lang kay dili kay mahalin. Kataunan kinis mami ay kay magdana siya grocery cart na maabot dito niya. Balik di butang sa grocery cart maabot na sa dito niya. Kuha gamit ay butang sa din. Pogo. Lami din eh. Unsa ka flavor? Apple, milk flavor, strawberry. $1.49.
Kanin lang strawberry oh. Para masuwayan lang. Ito daw mga pangyo that Thanks. Wala bitaw. Okay, let's go. Gawas at Michael, your hand, put it inside. So, naabot na ta sa balay. Karon actually, Price reviews sa McDonald's gikan ta sa kuana sa Lower Manhattan, nangaon tayo to Chinese food. So, next time, dalhon ta mo sa katong wafung, katong lami kayong kuan sad kanang, ano sa tawag ato? Pork asado? Char-siu. So, tag $5 na yan, busog na gay ka. So, lami sige kay to. Na karon nagpalit mig McDo. Ako ay quarter pounder with cheese. Nya kay mami kay 10-piece nugget o french fries. So, ang quarter pounder with cheese day dinhi guys kay tag $6.29. Ambot kung pila ba sa Pilipinas, paibaw ako sa comment section kung mausad ba ang presyo diya sa Pilipinas, no? So, human ana, kaya katong grocery na to ganina, mami ay nipalit si mami og sarangani bay prime bangus. Giningaw na sa bangos. Giminga na kag bangus. Nga nipalit sa taog carrot. For Michael, mag-black ribs. Na kaning unsa ni? Laureate na soy sauce. Silver Swan ni. Yes. Silver Swan yan nipalit sa taog Rufina Patis fish sauce. So available ni sila dito sa Chinese supermarket, no? Mapalit na nato dito kanang mga Filipino ko. Nagi pinakugat ay kugatan mo no. Someone's making fries. Yeah. Kung manana kani sawayan ni nato para kay Michael kaning pugoro, lami ba? Kung lami ba nakita ang daghan no nagkuana ni. Mga bata Mag-inom ay pugoro. Ya, mao ni nagpalit tag eggplant, or tortang talong. or tortang talong, nagpalit tag onions, kani kay bok choy. Ya, nagkuha sa ta og Pure Foods corned beef. Kagi sale $5.98 ng $5. Pilipinas ba ni? Philippines di ay pero made in Brazil. So Philippine ko na made in Brazil. Kunya, nagpalit sa taning 555 sardines. Para kang mami, kay favorite ni niya. Favorite ni niya, no? Not really favorite, pero gimingaw ka. Gimingaw ka. Yaman, napalitan ni kay Michael na sad. Kay sus, kita ba mo sa videos, grabe kay siya mukha na ani. So mo to, nagpalit ta og tulo, no? Para na siya stock for tulok adlaw. Bakit ang tamo ay nagkaon ng french fries. Ay, nagpalit sa miyog large fries, guys. Wala sila katong kuano, BFF fries. Kinsay nagkaon ng fries. 20 minutes later. So mo to guys, no? Kanang ganina ni adto anta tatong Dryker Heights. Pero lahi mo ko na expectation na mo og sa reality. Wala pa kayo gabutang mga kuan kanang mga suga bitaw kay nako nakita na article ambot ha ako ipagawasin niya nga nindot kay siya kay tibuok mga kuan dito mga balay tayong balay kay nakasuga gyud nya human ana pagadto namo kay murag usa or duha pa lang man to. So wala pa gid na totally kuno kanang Dryker Heights sikat na siya sa Brooklyn kanang mulakaw-lakaw mo din ha kay ang tanan lagi balay kay gi-dress up gyud nila kanang pang Christmas kuan. So ako sa ipakita dinhi katong usa ka balay nga among nagian nga mao pala nagsuga dito nga area. So, moto siya, nihapit na lang ta sa grocery, nagpalit ta og mga pagkaon nato para ka Michael especially niya human ana kay niuli na din ta nihapit tag McDo. So, moto siya atong adlaw karon guys, no? So, daghang kay salamat sa mga wa pa nang subscribe na mo. Paibaw ako guys kung asa mo na tan-aw right now, watching from asa ba mo sa kalibutan. So, daghang salamat again guys and see you again in our next vlog. Bye!